Ang Cebu Provincial Administrator nga si Eduardo Habin mitunol sa hinabang pinansyal gikan sa Kapitolyo ngadto sa byudo sa katabang sa Banayng Ponce nga biktima sa kontrobersyal nga massacre dito sa dakbayan sa Talisay niadtong Oktubre. Kini ang detalye. Personal nga gidawat ni Ronald Daniega ang bana sa katabang sa pamilyang Ponce nga naapil sa massacre niadtong Oktubre 16 sa syudad sa Talisay, ang tabang pinansyal gikan sa lalawigan sa Subo. Mismo si Provincial Administrator Eduardo Habin ang mitunol sa cheque nga makantidad og 5,000 ka pesos ngadto ni Daniega. Sa pagpakighinabi sa Subo News Team, gipadayag ni Ronald nga sa pagkakaron, iya pang gitunan ang iyang kagulingon sa pagdawat sa maong trahedya nga mikala sa kinabuhi sa iyang kapika sa kinabuhi. Ang asawa ni Daniega giapil sa pagpusil patay sa padre di pamilya sa pamilyang Ponce, kinsa may massacre sa iyang asawa ug tulo ka mga anak. Bugtong nakaluwas sa trahedya mao ang kinamanghurang anak sa magtiayon, kinsa una usab nagitabangan ni Gobernador Gwen Garcia ug gihatagan sa iyang personal nga rosaryuhan aron malig-on kini taliwaa sa trahedya. Ug subay sa tabang nga gihatag kaniya sa lalawigan, kinasing-kasing nga pasasalamat ang gipaabot ni Daniega ngadto sa gobernador. Pasalamat kay kog dako ni kuan ma'am ni Gobernador Garcia Guin og ilabi na siyang mga kuan ma'am, siyang mga staff. Salamat ko niya nga ninghatag sa namo ginabang. Charles Litihio, USJR Mascom Intern, kini ang balita sa Sugbo.